Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga huna-huna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinagkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi, magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios dining adlaw, sama sa nandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung napabag naibilin diyang mga sala sunahuna sala sa dila, sala sa buhat, kini mahimo lamang babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa moadto dayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9 which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili magtutuo, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa magandam ta, pinagi sa hilong mga pagampo. Let us pray. Amahan among langit nun, salamat di ining lain sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat nga imong kami gidala dinhi sa makasapa. Aron kami makatuman sa among tahas, sa among tulumanon ingon nga imong mga anak. Pagpakaon sa among tagsatag sa kakalag aron kini magatubo ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Tudloy kami sa imong dugang kamatuoran pinagi sa teaching ministry of God, the Holy Spirit. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining among mga subscribers, among mga higala, among mga igsuon diyan ni Kristo. Kining tanan na among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Unahon natong atong mga subscribers nga nagatinumanon gayud sa pagdupot sa atong adlaw-adlawng tulumanon pagtuon sa atong sa pulong sa Dios ug ato man kining tulumanon aron sa pagpakaon sa atong tagsa-tagsa kakalag. Busa niya pa kita magadupot sa atong tulanan nga giuluhan og the Doctrine of the Divine Dynasphere. Manungdanon nga ato kining pagatukion sanglit mao man kini ang yawi nga kita maka-function ingon nga mga anak sa Dios in this spiritual way. Busa okay padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. But una sa tanan, niya akong isingit una kanimo. Bahin sa kahimtang sa atong palibot, sa atong kalibutan, ingon nga mga believers in time. Yes, it's true we are living in a very odd time. Mura og dili normal. Ang mga katawan, murag nawadas paglaom, depressed, discouraged, di feel hopeless. Nawanay paglaom. We are told to stay home, wear mask, be careful because of the COVID. So, stay in isolation, etc.
Of course, kinahanglan magkita mo sunod gayon din mga guidelines, the health protocols aron wa gyoy masakit. But that's not what God designs us to be. We are supposed to fellowship with others by mingling with them, especially with the unbelievers. We're supposed to disciple, to witness and evangelize them. Sang yawan na to sila sa maayong balita sa kaluwasan. So, we can lead them to Christ and consequently maluwas unta sila. That's our task to God. In fact, this is our main thrust ng atong ministry sa Vic Balbido Evangelistic Ministry to spread the gospel and to teach Bible doctrine to believers. O kining mga katawhan, kining mga dili magtutuo, do not know that we can have stability in life. Wa sila lamang. Nga makaangkon di ay kita og kalig-on sa atong kinabuhi, kalig-on sa atong panghuna-huna. Kitang mga magtutuo are supposed to be the most stable-minded people tungod sa atong pagtuo diha kang Kristo. Busa, sa diha ngang pulong sa Dios magatugan kanato, magatudlo kanato, nga mga magtutuo diya sa Pilipos 4:6 ngadto sa 7. Not to worry in everything. Numdum ka ni mong bersikulo? That's a command. Mando kini, not to be anxious for anything. Now, that's not only a vice or a nice verse, dili lang kay maayo ka ng bersikulo. It's a command. Hinumdumi gida. So we should heed atog yung sundon ang mando sa Dios pinagi siyang pulong nga kita makapanag-iya unta niya ng lig-on nga baruganan, lig-on nga panguna-huna, healthy mind. In Matthew 7 atong mabasa diha kining mosunod. Therefore, whosoever hears the words of mine and does them, I will liken him to a wise man who builds his house on a rock. Yan is versikulo 24. Now, ang pulong therefore diha flows from the previous context. And we are going to look at it shortly. Now, it's important. Manungdanon kayo nga sundon nato why he said this, and then he says, therefore. Kaya ang sunod nga bersikulo, versikulo 25, nagapakita sa pipila ka mga elemento nga nagaapektar sa balay. Sa bahay, the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, but it did not fall. Wa kini matumba nga naman. Tungod kay it was what? It was founded on a rock. Sa laing pagkasulti, ang kalig-on sa usa ka solido nga bato, okay? Stability of a solid rock foundation. Kini makatabang sa maong balay or the life to withstand stress, pagpiit, imposed by the elements of other points as well. Uwan, baha, unos, 3 separate stressors kini sila. Sometimes it drizzles, sometimes it's strong. Usahay gani, the rain hits you. Sometimes the floods of life hit you. Or maybe your doctor calls you, sorry, your x-ray shows you have cancer. Di mo nagsultihan ka niya na. So Jesus here speaks about a stable, solid foundation of our soul. Kaysa diha, nga mga unos, mga bagyos kinabuhi, muhapak ka na to, ang atong balay, nga gitandi kini sa atong kinabuhi,
dili kini mapukan, dili matumba tungod kay kini gitukod man on a rock, strong foundation because of doctrine. The post-salvation epistemological rehabilitation that is now nagatuyok-tuyok, nagalibot-libot na diha sa atong panimuot, circulating now in the stream of our consciousness. Ingon nga mga magtotoo. Whereas, kung ang usa ka magtotoo just hears God's word, igo lang siyang maminaw, kung wa siya mutuo sa iyang nadungog, not following God's mandate, be ye doers of the word, not only hearers, then, gipakasama lang kining tawhana, who builds his house on a weak foundation, on the sand, bas. When the storm came, his house fell with a great crash. Now, mao nga, kitang mga magtotoo, manduan gyud diya sa pulong sa Dios. The Bible is our textbook, and this textbook says, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, make your request known to God, and the God of peace, which surpasses all understanding, shall guard your hearts and minds in Christ Jesus. Philippians 4:6-7. But pasabot niya ng hearts and minds, stable mind, mental health. So, mo kanay pagpahinumdom lang kanimo nimo nga magtotoo, fellow believer nga. Wa tay lain kadangpan. Ang atong dangpanan maor gyud ang atong Ginoong Hesukristo nga naga atiman kanato. Now, of course, that's why we are doing this every day, pagtuon siyang pulong. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga kitang mga magtotoo karon niini nga atong panahon karon. Samtang nagaginawa pa kita o minaw kita sa pulong sa Dios, we are supposed to live by faith, not by sight. Dili na pinagi sa atong makita, kundi pinagi sa pagtuo. Maura kani ang atong ang Yahweh nga itong magamit. Okay? Besides, gimanduan kita to live in the light of eternity, to live our life as if today is our last day on earth. Ingon nga mo na kinikatapusang adlaw sa itong kinabuhi. So, giginahanglan nga kita mo barog na gyud sa malig-on nga pagbarog sa doktrina sa gitawag personal sense of destiny. Do you have now the personal sense of destiny yourself? Tana ko nimo. Now, ikaw rin katubag, of course. Now, in verse 13 of Colossians 3, bearing with one another means giving tolerance and applying impersonal love. Huwag na iba na kung sabot pasabot na impersonal love. Okay? Muna mo sunod sa personal love for God, mudayon kining sunod kining impersonal love for all mankind. Tolerance. Ang pagtugot, inunta, pagsabot. Tolerance is only related natong mga magtotoo. Okay? May kalabutan lang gini natong mga magtotoo. Now, ikaw nga dili magtotoo, nagpaminaw ni ini. Just listen. Have an open mind. Bukas nga pangunahuna aron ang Espiritu Santo baka patinaw pa kanimo. Niining kamatuoran nga atong gipang hisgutan. Tolerance is related only to believers. Tolerance is applicable only to believers. Alang kanimo dili magtotoo, it is impersonal love, not tolerance. Kay bahin man kini sa impersonal love, kining tolerance. Now, hinumdumi, nga dunay mga maluyahon pa, kanang mahuyang pa nga mga magtotoo, just as
there are strong believers, right? Kaya nabi tayo giingon sa pulong sa Diyos nga, to whom much is given, much is required. You see? Now, we should not condemn and judge the weak believers. Ayaw, dili na to ngay nga sila atong hukman, no. Instead, we should guide them, lead them to plug in doctrine. We should not have arrogance. Ayaw. Itangtanga ka ng pagbati ni mo sense of arrogance, ka ng inconsideration on the weak believers. Instead, we should have understanding, consideration, and tolerance on these weak believers. You see, ang mga legalista, God, they are intolerant. Yes, versikulo 13, kanayon, bearing with one another, being tolerant. So, kitang mga magtutuo, gimanduan sa pagtuon sa pulong sa Diyos o sa iyang mga saad sa Diyos, alang sa atong matagutlo nga paggamit niini sa atong espiritualong kinabuhi. Namutan ako ni mo, unsa may mo magamit kung wala kay kamaturan? Unsa man nimo pag-function sa imong Kristohanong kinabuhi, sa imong espirituhanong kinabuhi. We, being chosen of God, mga pinili, napili, o pinaglain na, we being chosen of God, holy and beloved, ought to put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Nas Colosas 3:12. Pandihas Colosas 3:13, nagkanayon po na, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint. Now, Ephesians 4:12, for the equipping of the saints, for the work of service, to the building up of the body of Christ. Kinigong gisulti des Colossus 3:13, bearing with one another and forgiving each other. Kini forgiving, afiemi, ang Grigong pulong, afiemi, forgiving each other. O, mao nga, diha si Piso 4:12, kung ibasa ni padugay, for the equipping of the saints, for the work of service, to the building up of the body of Christ. Now, kining forgiven, katong ganiha kung iyon mo forgiving each other. Apan kining forgiven, karizomai, kini ang Grigong pulong. Okay, ato tas Isaiah chapter 43 verse 25. Kini na kanayon. Even I, am the one who wipes out your transgressions for my own sake. Colossians 3:13 again, bearing with one another and forgiving each other, whoever has a complaint against anyone, just as the Lord forgave you, so also should you. Kining complaint din mo ba, pag mo reklamo. Okay? Now, our Lord asks you, believer, ang atong Ginoo, mangutana ka nimo, do you love me? Mo ni pangutana sa Dios nimo. Do you love me? Tubag? Yes, Lord. You know I love you. Now, di ba niya na bersikulo nagsulti diya nga, we love Him because He first loved us. Exodus 20 verse 6, but showing loving kindness to thousands, to those who love me and keep my commandments. Now, kining keeping my commandments, mao ni open secret sa Dios for believers to use sa kinabuhi. 2 Chronicles 7:14. Kita nimo, nakalinggat ka nga, sige kog kanang kutlo og mga bersikulo dinhi. May kalabutan ng atong isgutan. 2 Corinthians 7:14 says,
And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Now, kining humble din is to be teachable. Only humble people are teachable. Arrogant people, dili teachable. Di gyud matuluan kining mga arrogante nga mga hugpong mga katawan. Only humble people are teachable. Unya kanang maong bersikulo nagsulti og seek my face, ang buot pasabot, be positive to doctrine. Mo kanang buot pasabot. Seek my face, be positive to doctrine. Unya, turn from their wicked ways. Unsa man this is rebound. Nga imong isugid ang tanan nimong mga salang nabuhat niya ng adlaw. Now, in the midst of problems, taliwa sa mga suliran, mga gumunhap, mga pagpiit, mga kalisdanan sa kinabuhi. Pangutan-on na ito itong kaugalingon. Unsa na may kahimtang sa akong espirituhan ng kinabuhi, ha? Or what is the status of my spiritual life? Kay maura ba yun na ang main issue in life. So, regardless of circumstances, we should know our personal sense of destiny. We should metabolize the Bible doctrine that we learn, pinagi sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Mabito nang diya si Piso 4:12 na building up of the body of Christ. Kini nga itong pagtudlo sa pulong sa Diyos, this is the process to build up of the body of Christ. Itudluan ang atong mga igsuong mga magtotoo sa consider all these things and assimilate them and metabolize them in their soul. Aron sa ingon niya na nanay kadugang nilang magamit sa pagbarog ingon ng mga Kristohanon. So, Ephesians 4:14 also says we should study God's Word so we will no longer be tossed here and there by waves and carried about by every wind of doctrine, by the trickery of men, by craftiness in deceitful scheming. Nga di na kita tuyaon sa mga doktrina, mga klase-klaseng doktrina, labi na mga doktrina sa kanang demonyo, kay mga anything that is human, mga doktrina sa tao, wag yo'y abutan yan. You see, mauning gitunan na itong doktrina sa pulong sa Diyos. So, balik ta sa Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect of God. Chosen, pinili kita sa Diyos. Verse 13, forbearing one another, forgiving one another, if any man so and so and so. Ephesians 4:32 also, and be kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. Isaiah 43:25, I, even I, am he that blotteth out thy transgressions for mine own sake, and will not remember thy sins. Na, kita niyo ang pagkamatinumanon sa Diyos sa pagpasaylo. That's God's faithfulness to forgive. Yet, daghan pa ka na itong mga magtotoo nga, wag yun nila barugi, wag yun nila dawata ka ng mga kamatuoran. Ang Diyos matinumanon. Great is His faithfulness. Labi na sa iyang pagpasaylo. Kaya bini mo, sa diha nga usa ka magtotoo,
magpadbilin kini siya nga naay mga bitterness towards another believer. Kini siya naay pagkamapahitason, may pagka-arrogante. When a believer keeps bitterness towards one believer, he is arrogant. Kung nasayod na ka nga ang pagka-arrogante, supak kini, labihan sa pagkasupak. It contradicts the spiritual life of a believer. Now, 3 arrogant skills na inumdong ka pa ba? Self-justification, self-deception, and self-absorption. Colossians 3:12. So as those who have been chosen of God, holy and beloved, put on a heart of compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Ephesians 4:32. Be kind to one another, tender-hearted, forgiving each other, just as God in Christ also has forgiven you. Na, numdumit po itong Isaiah 43:25. Even I, am the one who wipes out your transgressions for my own sake, and I will not remember. Let us argue our case together. Now, of course, ang Diyos ra, ang makapasaylos mga sala, siya ra. Timan din na, only God can forgive sins. Now, Matthew 6:9, verse 9, mao kana ang Lord's Prayer. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Kani padayon lang diha sa maong Lord's Prayer. Titus 3:5, He saved us, not on the basis of deeds, which we have done in righteousness, but according to His mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Luke 15:22. It says, But the father said to his slaves, Quickly bring out the best robe and put it on him, and put a ring on his hand and sandals on his feet. Kinsa may nagsulti nini. Ang amahan niya itong prodigal son. Now, by the way, we don't have to ask forgiveness to be saved. Dili. Ayaw ginag buhata ka lang, wala matunong sa protocol nga plano sa Dios. We don't have to ask forgiveness to be saved. Wa kanang sulti ang Dios nga pangayo mong pasahilo, wala. We only admit nga si Ginoong Jesucristo mao lamang tuis man atong dila nini. We should admit that Christ is the only Savior and that we believe in His saving work at the cross. Just believe. Tuuhi lang siya si Ginoong Jesucristo and you're going to be saved. Acts 16:31. Dili ni atong ginamagama, ha? Pulong kini sa Dios. Pulong sa kamaturan. Dili mapakyas. Dili mausab. Kay siya hingpit. Ang iyang plano hingpit. Ang iyang plano alang sa imong kinabuhi. Now I'm referring this to you. Kini nagpaminaw ni atong mensahe. Kung ikaw di magtotoo, ang Diyos may plano sa imong kinabuhi. Ikaw kay dili pa man magtotoo, ang iyang plano sa imong kinabuhi nga ikaw maluwas. Ug siya nag-andam sa paagi sa pagkaluwas nimo. Nga malingkawas ka niya ng adlaw sa paghukom. Matud pa sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. That's how to get saved. Mao nagisulti ni Ginoong Jesucristo ngadto kang Nicodemo. Unsaon man pagkaluwas? Okay?
gawas kung ang tao magpagkatao pag-usap, dili siya magkita sa ginarian sa Dios. Pagpakatao pag-usap. That is the process of believing, putting your faith on the saving work of Christ. Sa iyang gibuhat dito sa cross, pagtubos kanimo, pag angkon sa tanan nimo mga sala, iyang gibayran katong dakong utang natong mga katawhan. Kay wa tay kabayad. Unsa may mo ibayad? So siya ang may voluntaryo. Siya ang mibayad, adto sa cross, nagpakamatay, tungod sa atong mga sala. Iyang gibayran, hingpit niyang pagbayad. Mao na siya ang nahiagom sa paghukom sa Dios nga mahan. Imbis kita ang paghukman tungod sa atong mga sala. Si Ginoong Kristo mao midawat niya to, mi voluntaryo dito. Ila siyang sakit hangtod nga ilang ilansang ibitay dito sa cross. O wa kabakaamgo nga siya ang manduluwas nimo. Ang iyarag yung gihangyo sa Dios kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Kristo ug ikaw maluwas. Now mao na nga kita mga magkasasala man ang atong pag-angkon nga nakasala kita ngadto sa Dios nga amahan. And then Salmo 51:4 nagaingon kini, against you only I have sinned. Now, kung bahin na gani sa pagpasaylo sa mga sala, post-salvation sins, sa may buhatos mga magtotoo, they need to rebound. 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kaysa diha nga usa ka magtotoo gets out of the divine dynasphere, he becomes what? He becomes carnal. Carnal. Kanang pulong carnal is an old English word, carnal, which comes from, derives from karne. Sa Visayan, karne, unod. You see? So, ang usa ka magtotoo nga mugawas sa divine dynasphere na himong karnal, ugon sa may buhaton sa Diyos kaniya. Anak man siya sa Diyos, God disciplines him. Whom God loveth, He chasteneth. But when that believer rebounds, muangkon siya sa iyang mga sala, his discipline will immediately turn into undeserved suffering. Nakita niyo mo? Mao ka na ang mga protokol ng plano sa Diyos. Mao nang sige tagtuon sa pulong sa Diyos bahin nini mga butanga. Aron masilsil kini, di na makalimtan. Maura kini nga itong mabaon, ninigbiya na ito ni kalibutan na. Mora, wa nailain. Don't think of anything. Pulong sa Diyos lang atong magamit. Atong mada. Ninigbiya na ito. Inikabugto sa nung gininhawa o matubang kita naong sa Diyos kung kita magtutuo. O maingon ang Diyos kung unsay ato nabuhat din yung kalibutan na maingon ang Diyos, tagbuon kita niya. Good and faithful servant. See? Welcome sa hingharian. Ugato ni padayon ugma. Kaya din murag sobrang tagamay sa atong session ng adlaw. Ay og sipyat sa sumpay og pagpadayon sa atong paghisgot bahin ining the doctrine of divine dynasphere. Magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat sa imong grasya. Dada kami pagbalik ugma. Dinero kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat niya among Bible study through the YouTube. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.